Padayon karon ang registration sa National ID System nga gihimo sa laing mga local government units. Gipahibaw sa Philippine Statistics Authority 7 nga may tulo ka mga pamaagi aron makakuha og data alang sa National ID System. Usa niini ang online registration portal nga gibuksan sa gobyerno. Ang report ni Nico Sereno. Taas ang linya sa mga tao sa second floor sa Mandaue City Public Market. Katuyuan sa kadaghanan ang pagkuha sa National ID. Sa lawak nga kasamtangang giukupahan sa Philippine Statistics Authority, ubay-ubay ang booth nga maoy miatiman sa mga applicants. Si Condrado, usa sa mga nag-asikaso nga naabtan namo, pipila ka oras mipila aron makakuha og National ID. Pasado alas 12 na siyang nahuman sa proseso tungod sa kadaghan sa mga tao. Mao naman ko ni gamit ang kwan ng National ID ba? Gamit naman. Mga to nga, siguro may kwan, lukatan ni. Matod sa Philippine Statistics Authority 7, may tulo ka pamaagi aron makakuha og data alang sa National ID System. House-to-house visitation sa pre-registration stage ang gihimo nila. May online registration usab nga ilusad sugod karong adlaw ug muhimo sab sila og umaabot nga institution visit. Nagpasalamat sila sa mga LGUs nga mi-facilitate aron makaproseso niini ang mga tao sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Gidasig nila nga magpalista ug magpa-pre-register una sa dili pa moadto sa registration sites. In spite again of the pandemic, there are some municipalities na nag-lockdown, but in spite of that, we surpassed our target, especially for step 1. No? So ang step 2 is still ongoing. Sa abiso sa PSA, sa mga natapos na sa pagparehistro, ipadala ra sa ilang mga panimay ang ilang National ID. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.